ang mga dagong balita sa Balitang Bisdak karong Miyerkules. Auto natagak sa pangpang sa Centennial Road sa Cordova, Cebu. Dugang traffic enforcer sa Mandawi City giimbestigahan. 8 anyos nga batang babay nalumos sa swimming pool sa City of Naga. Ug usa ka simbahan sa Talisay City na maligya og tag 500 pesos nga balor nga panghanda sa fiesta. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. May overshoot sa kurbadahong bahin sa Centennial Road sa lungsod sa Cordova ang usa ka pribadong auto ug natagak paingon ngadto sa Bakawan. Samtang sakop sa Lapu-Lapu City Police nga off-duty ang mirescue sa sakay sa maong auto. Si Luan Merundina sa report. Naaktuhan ni Police Staff Sergeant Ruel Paderes ang pag-agi sa usa ka pribadong auto nga kusog nga nagpadagan sa Centennial Road pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Pag-abot sa kurbadahong bahin sa kalsada, nalahos og katagak ang auto paingon sa Bakawan. Off-duty kagahapon si Police Staff Sergeant Paderes ug nagbanding sila sa iyang pamilya didto sa Centennial Road dihang nahitabo ang insidente. Nikalit lang siya og pasutoy ni overshoot siya dito sa katong dunay murag pispan nga gamay mao tong akong gidagan kay simpa ko lag unsay nahitabo at least masalbar po nato. High tide niadtong higayuna ug nabalaka si Police Staff Sergeant Paderes nga basin masudlan sa tubig dagat ang auto busa nagdali-dali siya paghukas ug gi-rescue ang nagmaneho niini. Gipangutanan nako siya di man sa kayo ka istorya kay murag moalagit na murag nakainom gyud. Kay gikan man gud siya nag-island hopping daw. Pagtanaw nako sa sakyanan wa man siya naipit kay urag ang iyang balon sa iyang sakyanan ni burot raman moro toy nakadipinsa sa iya. Pero kusog-kusog tan-aw nako ma'am, kusog gyud ang dagan. Dihang nadana niya paingon sa daplin sa karsada ang nagmaneho sa auto, nisulti kini nga nahabilin ang iyang pitaka ug cellphone. Busa gibalikan sa pulis ang auto aron makuha ang mga gamit sa driver ug iya kining gihatag ngadto sa tag-iya. Gitabangan sa pulis nga makontak ang asawa sa lalaking nagmaneho sa auto o gitawag usab niya ang Cordova Police aron makapadaog ambulansya ug maimbestigahan ang hitabo. Base sa investigasyon sa Cordova Police, nagpailang sakop sa Army sa gawas sa nasud ang 54 anyos nga lalaking nagmaneho sa auto. Nasuta nilang daw nakainom kini ug nag-usab-usab ang mga istorya niini. Pag hawas na adto ang nagrespondi sa iya nga taga Lapu-Lapu, is nigon siya nga gipasangin lang daw siya nga nagkuha iyang kwarta sa nagrespondi sa iya ha. Nya naghukas siya gipakuot niya iyang short or katong suot niya tan-awon kung nabay kwarta. So wala man. Pag-abot na pud atong among personnel diri sa Cordova nga nagresponde, is sila na pugiinan nga nawad-an daw siya og dili pareha iyang istorya. 8,000, 6,000 din pag-abot na gid sa investigator niin siya nga 5,000 na pud ang nawala sa iya. Minor injuries ra hinuon ang nahiaguman sa mong driver ug natuna ang auto pasado alas 9 kagabi. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang nagmaneho sa mong auto. Wala na usab kini mobalik sa Cordova Police Station aron pamatud-an ang iyang mga aligasyon. Ug nakainom ta, dili lang yun ta mo drive ug sakyanan niya kung moagi ta dihang dapita kay murag kurbada man gyud na hinahinay lang gyud ta nya pabor ba gyud usahay nga daghang mag-jogging nga wala poy maamong. Kinina ang ikaduhang insidente nga may ni overshoot nga auto sa kurbadahong bahin sa Centennial Road. Kahinumduman ni atong December 22, 2025 sa hapon natagak usab sa mao gihapong dapit ang usa ka SUV. Una ni ining nabanggaan ang usa ka e-bike, una mi overshoot paingon sa Bakawan. Minor injuries ra usab hinuon ang nahiaguman sa nagmaneho sa SUV ug sa e-bike driver ug nagkasettle ra sila. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Giimbestigahan ang dugang mga enforcers sa Mandawi City human gireklamo sa ilang binuhatan. Ang Traffic Enforcement Agency of Mandawi padayong nag-awhag sa mga tao nga musumbong kanila kung adunay sayop ang ilang mga sakop. Ano ang report ni Nico Sereno? Pang-snack sila. Okay lang. Pang-snack tayo. Pang-snack na. Niadtong miaging simana gipahibaw sa team ang pagkatangtang sa tulo nila ka mga enforcers.
nga nakahimo og dakong kasaypanan. Nakuhaan og video ug audio recording ang giingong pagpangilkil ug nanghingi og snacks sa unang insidente. Samtang sa laing hitabo, gitanyagan ang driver nga mubayad na lang og 1,000. Inay sa 3,000 nga citation violation nga i-issue tungod sa iyang kalapasan. Matud sa labaw sa team, pamatuod kini nga seryoso sila sa ilang hanay. Zero tolerance sa korupsyon. Samtang gawas ni ini, doon na pa'y ubang mga enforcer sa Mandaue nga giimbestigahan sa lain-laing violation. Ang usa nakuhaan og traffic violation, misubay kuno sa gutter. Samtang may usa pa nga nakuhaan nga nagkapyot sa jeep na report ngadto sa ilang opisina. Gipasabot hinuon ni Hil Retuya, dunay rason ang iyang pagkapyot kay nagakommutra ang enforcer. Nakalingkod na unta kini sa sulod apan nitanyag sa iyang lingkuranan sa laing babaeng pasahero maong nikapyot na lang kini. Nasuspenso og sa kaadlaw ang maong enforcer. Napahamtangan to nato sila sa pud og silot. Mao lagi magdepende man na sa gravity sa offense. So ang uban nato nila nakuanan lang og kanang suspension without pay. Midasig ang team kung dunay reklamo batok sa ilang mga sakop, musumbong, dala ang ebidensya. We acknowledge gyud kung katong dunay gyud mga evidence ba, concrete evidence to prove nga tinuod na ilang gihimo. Dili man lang ta magsalig ng istorya-istorya, sumbong-sumbong kay mura man nagtumo-tumo lang ba, hearsay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Epektibo na ang pagkunhod sa presyo sa LPG sa Phoenix sa 8 pesos matag kilo. Nagpasabot kini nga 88 pesos ang kunhod sa presyo sa matag 11 kilogram nga tangki. Nag-anunsyo usab sa rollback ang pipila ka mga LPG company ning buwan sa Mayo. Patay ang 39 anyos nga lalaking rider human masagiran sa van sa National Highway sa Sitio Lalaan, Barangay Santo Niño sa lungsod sa San Jose, Negros Oriental. Sa investigasyon sa San Jose Municipal Police Station, gasubay sa taytayan sa Lalaan ang rider paingon sa San Jose, dihang nasaghiran ang side mirror sa motorsiklo ni ini. Gingong nawagtangan og balanse ang motorsiklo nga mihatod sa pagkasukarap ni ini sa kalsada. Sa kakusog sa impact, nalabay ang 39 anyos nga rider ug naparok ang ulo ni ini sa railing sa taytayan. Gidala sa rescue vehicle ang rider sa ospital apan tungod sa head injuries nga naangko ni ini, nakabsan kini sa iyang kinabuhi. Gingong wala magsulob og helmet ang maong rider dihang nahitabo ang aksidente. Gingong misuway pag-overtake sa usa ka bus ang van nga gikasugat sa motorsiklo. Gisikop sa kapulisan ang driver sa van apan gibuhian ra usab human mapakyas pagsaka ang mga kabanay sa biktima sulod sa reglementary period. Wala pa muluwat og pamahayag ang kabanay sa nakalas nga rider. Reklamong reckless imprudence resulting in homicide ang giandam sa kapulisan batok sa driver sa maong van. Patay ang usa ka 8 anyos nga batang babay human kini malumos sa swimming pool sa usa ka resort sa barangay Inayagan, City of Naga. Nahitabo ang insidente sa pagkalumos pasado alas 3 niadtong Lunes sa hapon. Sa pakisusi sa City of Naga Police, kuyog matud pa ang biktima sa iyang teammates ug sa mga coach sa taekwondo nga nagpahigayon og summer camp sa maong resort. Wa matud pa na matnguni ang biktima nga miabot sa parte sa pool nga adunay giladmon nga 4 ka tiil. Di kay baw mulangoy ang maong biktima. Pipila ka minutos pa matud na matnguna ng biktima nga nalumos na diay. Daling gida kini sa tambalanan apan nakabsan gayud kini sa iyang kinabuhi kagahapon Mayo 19. Matud sa City of Naga Police Station nga naglaraw ang pamilya nga mopasaka og kaso batok sa maong resort. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nakasinati na og problema sa supply sa tubig ang mga konsumidor sa MCWD sa habagatang bahin ning Dakbayan sa Sugbo. Sayra natong detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa pagani nato masinati ang El Nino apan mitiyabaw na ang mga konsumidor sa MCWD nga sakop sa distribution sa Klupan facility apil na ang southern part of Cebu City. Usa sa apektado nini
ang laundry shop nga nagsalig sa supply sa tubig alang sa paglimpyo sa mga bisti nga gipalabhan sa ilang mga kliyente. Gani atol sa among pag-adto sa ilang laundry shop, timing gyud nga wa mag-agas ang tubig. Lawom nga gabi o kadlaw na kuno, muagas ang tubig ug mupalong alas 7 buntag ug lahos-lahos na. Aduna man sila'y tangki sa tubig nga kapunduhan apan dili makasarang kay gamay raman usab. Wala di siya agas gid mo na pag-adlaw gid sir. Saan dugay na? Murag sukad sa pag-abot na ko diri, ingani na gid ni siya. Kung sa mang Unsa oras sa mawagtang ang tubig? sa buntag. Oh. Pag-abot na ko diri kay mo open na ko kanang mga 6. Wala na yung agas. Maglisod sila bisan tubig nga ilang ibubuo gani sa CR human sa ilang paggamit. Panghinaot nila nga dili na mo grabe pa ang suliran ilabi na nga nagsingabot ang El Nino. Wala gid po sir. Mag-ampo na rin minanig di mi maka kuanan ni. Di makalibang. Sudpod nga asa man mig tubig. Kining usa ka kananan, sakripisyo kaayo alang kanila ang pag-atang sa pag-aga sa tubig aron makasahod ug makapundo nga magamit sa pagluto o paglimpyo sa ilang mga gamit, pangluto ug sa pag-serve sa mga pagkaon. Target siguro na ako mga alas 2 sa kadlawon, muagas tapos mapawong siya mga 4, 5. Di man na. Ang kalami sa ilang mga putahe ang gibalik-balikan sa mga suki, busa gipaniguro nila nga dili ma-compromise ang kalimpyo pinagi sa pagpundo og tubig. Kaos mi magpundo ana. At mi magkuha sa pikas. Una nang ipadayag sa General Manager sa MCWD, Attorney DX Lapid, nga napiktuhan og dako ang southern part sa Cebu City sa nihit nga supply sa tubig sa Clupan Dam, subay sa pag-uga-usab sa sapa sa Mananga nga nihubas na. Usa sa natanaw sa MCWD nga kapilian ang desalination diha sa Barangay Mambaling kun mo grabe gyud ang problema sa supply sa tubig. Dili pa inon zero no ang ilahang supply sa tubig. Kung ano ilahang supply sa tubig kaning instead of the 24 hours nga supply sa tubig, maka-feel na gid sila nga nag-low pressure na gid ang tubig diha. So kadlaw na gid ang kusog nga supply nila sa ilahang tubig. This is not yet the effect of El Nino. Sa ang Haklupan Dam usa lang ni sa surface water sources sa kaning MCWD, gawa sa Haklupan doon ay buhisan ug ang lusaran. So far kining lusaran stable pa ang supply sa tubig apan padaan gihapon nga nangandam karon ang MCWD sa mamahimong epekto niini ilabi na kung maabot na gyud ang El Nino. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Gironda sa mga operatiba sa PIDEA ug PNP ang usa ka drug den sa Barangay Kiyot ning Dakbayan sa Subo. Diin nasakmit ang mukapin sa 100,000 pesos nga balor sa iligal nga drogas. Nakwelyuhan usab ang tulo ka mga individual human naatlan nga anaa sulod sa maong suyupanan ang drogas. Nakuhang ebidensya gikan sa subject sa operasyon ang 15 ka gramos nga shabu nga nagkantidad og 102,000 pesos. Lakip na ang pipila ka mga drug paraphernalia. Matud sa PDEA 7, ang pagkapuhag niining maong drug den usa ka dako nga kalampusan sa paglimpyo sa komunidad batok sa iligal nga drogas. Ilabi na nga dako kini og epekto sa seguridad sa maong barangay. Gipasakaan og kasong kalapasan sa Republic Act 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga dinakpan. Lain-laing sugyot ang mitumaw karon aron makontrolar ug mapaundang ang vandalismo sa kadalanan sama sa Mandawi City. Usa na niini ang sugyot aron mapatrace kung kinsa ang mamalit og spray paint ug para asa kini gamiton. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa pagpangandam alang sa ASEAN Summit hosting, nakasugat og dakong hagit ang Mandawi paglimpyo sa kadalanan. Labi na sa ubang dapit nga gipang pamintala na unta apan gibalikan o givandalize gihapon. Niadtong Lunes, sa pag-atubang niya sa konseho, usasab kini sa nahisgutan sa City Director sa Mandawi City Police. Mihatag sila og sugyot aron makatabang pagsumpo sa vandalismo. Usa niini ang pagpamonitor sa pagpamaligya og spray paint. Nga kung pwede, muhimo og buyer verification ug pagpresentar sa ID sa mga mamalit. Anybody can buy spray paint from any store, even in the market.
readily available man siya. Hindi naman bawal, but you just need to know kung kisa nagapalit. Sa usa ka hardware sa may barangay Gizo na susinamo, may mga baligya silang daghang klase sa spray paint. Aminado ang taga-tindahan, sila gani na biktima sa vandalismo sa ilang roll-up door ug sa mga lugar palibot nila nga gihugaw-hugawan. Pwede ra. Pwede rin na ipicturan para matrace gina to. Kay naman dahil. Kay basin day gamiton na sa laing kuan. Kumaagi ba? Kung maimplementar kining suggestion sa kapulisan ug mapatuman pinaagi sa ordinansa, gikinahanglan na unya ang himuon ang pagpanglista gikan ni mga tindahan sama ni atong gibarugan karon, ilista kung kinsa ang mamalit sa mga spray paint ilang mga produkto para sab nga ma-monitor labi na kung dunay mga kabatan-unan nga mamalit unya niini. Giklaro hinuon sa mga opisyales, dili bawal ang spray paint o gamit gihapon sa lain-laing katuyuan. Tun-an pa sa syudad ang plano o gikinahanglan bang iamendar ang city ordinance. These are products of kanang mga wailingaw nga mga batanon, no? Ato silang tagaan sa kining proper kining education on how to deal with that. Ang kwano is we don't want to ato silang pandakpon, no? But we just want to let them know what is proper. Bisan si Mayor Jongki Uwano, una nang namahayag, nagplano siya nga mogamit sa iyang personal nga pondo para sa mga makasubmit og video sa mga tao nga nagbandalismo. Kinahanglan gyud nga naay mga tao sa community nga willing mo report ba. Mo na ang gikinahanglan ron, vigilant sa community nga muon bitaw sila nga part ko sa kalimpyo sa among lugar o kalinaw, so I should participate. How? By reporting those who violate. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gipaubos sa Greyhound operation ang pasilidad sa Talisay City BGMP Male Dormitory. Gihimo kini sa joint operation sa kapulisan ug sa mga nagdumala sa maong pasilidad. Diin tanang lugar, mga butang sa mga persons deprived of liberty kun PDL. Kini aron sa pagsiguro nga walay kontrabando nga napalusot sa maong pasilidad nga magamit sa mga PDL sa mga iligal nga binuhatan. Human sa pipila ka oras nga Greyhound operation, nagnegatibo hinuon sa bisan unsa nga klase nga kontrabando. Gihimong temporaryong labayanan sa basura ang Pond A sa South Road Properties kun SRP. Human napupus na ang kontrata tali sa dakbayan sa Sugbo ug sa lungsod sa Aluginsan. Ani ang report ni Alan Domingo. Kini ang kasamtangan nga sitwasyon sa Pond A sa South Road Properties kun SRP. Diin naglaundok na usab ang mga basura gikan sa nagkadiyang dapit sulod sa Cebu City. Nasayran nga napupos na ang kontrata sa lungsod sa Aluginsan nga gihimong alternatibong labayanan sa mga basura. Human unta nini didto na sa Binaliw Landfill, Muyabo ug basura ang dakbayan sa Sugbo subay sa gihatag sa DENR nga partial operation sa pasilidad. Apan gipugnan lang una sa mayor tungod sa daghang mga mitumaw nga kwestiyon sa isyu sa Binaliw Landfill diin nakakalas kini kaniadto kapin 30 ka kinabuhi sa nahitabong pagdahili sa bukid sa mga basura. Ang problema na ay mga daghang mga question. So ako lang yun ang gihunong una para ang kanang mga question ako nang matubag. Nasayran nga panahon lang sa kagabhion ang paglabay sa mga basura o gisiguro usab sa LGU nga hapsay og dili kini makamugna og kadaot sanglit do na may gihimong laka nga dili motuhop ang duga sa mga basura. Samtang gipaimbestigahan ni Konsehal John Alcover ang subling paglabay sa mga basura sa SRP. Gihulagway nini nga dakong hulga sa kalikupan ang susama na sa nahimong open dump site ang dapit og dili na temporary transfer station nga dili mula pa sa 24 oras mabalhin na unta sa pinal nga labayanan sa basura. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Sikop ang usa ka 49 anyos nga langyaw nga manager sa usa ka resto bar sa lungsod sa Cordova. Human makuhai og 5 ka gramo sa gituhuang shabu, usa ka digital weighing scale ug timbangan ug mga drug paraphernalia.
Nakadawat og kasayuran ang Philippine Drug Enforcement Agency 7 nga tingbaligyan og gidiling drogas ang maong langyaw ngadto sa iyang mga langyawng customer. Busa mi-apply og search warrant ang PIDEA aron masuta ang mga impormasyon nga ilang nadawat. Nakumpirmar nila kini human gipatuman ang search warrant sa panimay sa maong langyaw sa Barangay Gabi, lungsod sa Cordova. Kundi nasakmit ang mubalor sa 34,000 pesos nga gituguang shabu. Sa pagkakutlo ning balita, wa pa makuhai og habig ang maong langyaw kinsa 12 ka tuig lang nagpuyo sa Pilipinas ug adunay pamilya dinhi. Gikatakta siyang pasakaan og kasong kalapasan sa Section 11 ug 12 sa Republic Act 9165. Pwede siya mabaligya daw og locals, mga foreigner yun ang iyahang kuan, iyahang tirada niya. At the same time, kung gamit po siya, backtracking pa ta kung kinsa iyahang supplier. Pero kuan naman ka ng usual supplier na to dire. Mga kapuso, andam na ang mga cast members sa upcoming Kapuso Action Series nga Task Force Firewall. Atol sa MediaCon, nagpakita og fighting stunts sa ilang mga karakter ang mga bida sa maong series. Lakip sa mga mubida sa maong series, sila si Kylie Padilla, Jack Roberto, Buboy Villar, Kailin Alcantara ug Miguel Tan Felix. At ang iyon niya mga kapuso, ang Task Force Firewall sa GMA Prime. #Spread kindness and generosity ang ipakita sa parokya sa San Isidro Labrador sa Barangay San Isidro, Talisay City sa bispera sa ilang pagsaulog sa fiesta. Gibaligya ang mga karne sa baboy, manok ug kinilyong bugas sa kantidad lang nga 500 pesos. Ano ang report ni Fem Rido Mabo? Tag 2 ka kilong karne sa baboy, 2 ka tibuok manok ug 3 ka kilong bugas ang gibaligya dinhi sa parokya sa San Isidro Labrador Parish sa kantidad nga 500 pesos lang. Kung kwintahon matud pa sa mga parokyano, mubalor na gyud unta kini sa kapin usa ka libo ka pesos. Gibaligya ang mga karne ug mga bugas Mayo 14 usa ka adlaw sa dili pa ang bisperas aron adunay mahikay. Gisaulog ang kapistahan ni San Isidro Labrador dinhi sa Barangay San Isidro, Talisay City niadtong Mayo 16. Matod sa Pangulo sa Parish Pastoral Council, nga gipanguluhan ang maong programa sa ilang Padre Cora, Monsignor Agustin Tinting ang kahas. Ipahigayon to sa among kuraparoko dinhi sa refleksyon sa kinabuhi sa among mahal na patron nga Senyor San Isidro Labrador nga manggihatagon. So far ato sa iyang gibuhat, daghan kay nalipay nga parokyano, daghan kayo nalipay nga nagserbisyo dinhi. Nganiadtong adlaw sa Pitsa 15 sa Bispiras, dunay nakahikay bisag ginagmay lang, dunay naghumba, dunay apritada, naay nagbami. Niabot sa 85 ka mga pamilya ang nakabenepisyo sa programa. Sama na lang ni ini mga niboluntaryo nga moalagad sa simbahan. Nakahikay good. Ay wa man tag mihikay, ay wa gyud mipalit anang baboy nga pilarong kilo, 350 man siguro. So ang inyong plano, ikaw unta nga mamista sa sidingan, Awa na. Dito na lang sa balay. Nagluto na lang yun mi. Wala jud ko'y plano kay wa man ko'y bana nya. Pero asa akong mga anak kung kaluto ba sila. Diha ko sa akong mga anak nagakuan kung magluto ba sila sa piyesta. Nag-volunteers diri sa sod sa simbahan mo iyang gitatagan og kanang priority nga makapalit. Nya dayon kay para naay mahikay ini ka piyesta sa pamilya. Dili na mangutang. Dili na mangutang. Gihangop nila kay labing unang higayon kini nga adunay ingon ni ini nga programa sa maong parokya. Nalipay gyud kami. Nalipay kami sa butan kay si Monsignor namo. Mibati gyud siya kanamon namon tanan dire. So napaambit mo to ninyo, ma'am? Oo. Paambit na mo sa mga pagkaon sa mga tao. Ani diri sa ako mga amiga, mga to. Sa maong paagi, napakita matod pa nila ang tinuuray nga diwa sa kapistahan. Ang pagpasalamat sa mga grasya ug ang pag-inambitay sa mga grasya. Kun #Spread kindness and generosity. Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Gipahigayon sa siyudad sa Sugbo ang financial caravan sa Department of Trade and Industry.
Tumong niini nga tapukon sa usa ka dapit ang mga micro, small and medium enterprises kun MSMEs, mga bangko, negosyo center ug ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Kini ang nga inisyatiba gilusad aron matabangan ang mga negosyante nga naapektuhan sa kasamtangang energy emergency nga nasinati sa tibuok nasud. Pinaagi niini mas dali na alang sa mga MSMEs ang pagpangita og kapital o tabang teknikal aron makabangon ang ilang mga negosyo. Gilauman nga pinaagi ni ining financial caravan, mas muligon pa ang ekonomiya sa Sugbo taliwa sa mga hagit sa enerhiya. Mga kapuso, walay low pressure area o kaha bagyo sa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. Apan posible gihapong masinati ang pag-uwan-uwan. Kasamtangang nagpasulabi karon ang kainit tungod sa easterlies nga posibleng muhatod sa mapanganuron nga panahon ug ang patak-patak nga pag-uwan-uwan sa ubang lugar sa nasod. Subay sa rainfall forecast sa Pag-asa, anaa ang kahigayunan nga masinati ang pag-uwan-uwan sa kahaponon sa mga lalawigan sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga masinati ang hinay nga mga pag-uwan sa isla sa Biliran, panahon sa kagabhion ug uwanon ang ubang lugar sa nasod. Mo kato ang labing dako ug nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro ug kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gidapigan, walay giprotektahan kani adto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Mayong hapon mga kapuso.